Tulo 9 hangtod sa 14. Sige, balik sa tagbarog. Luke chapter 18, verses 9 to 14. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadtos mga magtutudlo nga nagtuo nga sila maayong tawo o nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo, ang usa pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang pariseo nagtindog ug nagampo sa kinaugalingon. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, dili limbungan, dili himaye, sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako og duha ka adlaw matag simana og naghatag ako kanimo ikanapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani makayahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan nga nag-ingon, "O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala." Onya mingon si Jesus, "Sultian ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang pariseo mao ang gikahimut-an sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas." Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, kami ang imong parasan. Kami ang nanginahanglan sa ulan, nanginahanglan sa maayong binhi nga imong itanom diri kanamo aron kami mohimong mabungahon. Aron kami mahimo o Dios nga mapuslanon. Salamat kaayo Lord nga ang kinaiya sa imong mga pulong mao nga motubo gayud kini ug dili mapugnan, dili mababagan ang gahom niini nga mamuhat sa among mga kinabuhi Ginoo. Salamat kay Lord nga ang tanan nga pwedeng tuliron nimo pinaagi sa imong mga pulong. Kaming tanan ang inahanglan sa imong kaluoy karon nga kagabion. Hatagi kami sa katakos aron masabtan namo ang imong mga pulong. Ihatag ka namo ang kaalam nga among gikinahanglan ug padayon namong matngunan sa tibok namong kinabuhi. Amo ning pangayoon kanimo Amahan, pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Manglingkod tang tanan mga igsoon. Karon na kagabihon ang uluhan sa atong pagtuon naghisgot mahitungod sa ang kaning kaluoy sa Dios. Ibutang diha sa imong isuwat diha ang kaluoy sa Ginoo or ang kaluoy sa Dios. So daghan kayo nga mga tao, mga igsoon nga garbo kayo sa kaugalingon. Unsay atong mga nahuptan, unsay atong mga nakabot, unsay atong mga nianato. And wala ta naka pamalando nga bisan ang gininhawa nga imong naangkon sulod sa usa lamang ka minuto kaluoy na sa Ginoo. And ang atong adlaw ni abot pagyud rong pitsaha. Unsa marong pitsaha? 22? Tungod na sa kaluoy sa Ginoo. Imong mga minahal, buhi pa sila, nakauban nimo, tungod ragyod na sa kaluoy sa Ginoo. Nakakaunta, nakakita, nakadungog, nakasulti, nakalakaw, nakabuhat, tungod ragyod sa kaluoy sa Ginoo. Kay ang kaluoy sa Ginoo natapos kagabi wala nakakaron. Mao na nga samtang doon napay pitik atong pulso, napay hangin nga maginhawa nato, samtang ang atong kasing-kasing nagpump
pagihapon sa dugo nga nag-circulate sa tibok natong lawas, kaluoy ra gyud ni sa Ginoo mga igsoon. Ug wala gyud tay ikapasigarbo. Nag-alagad sa Ginoong doon na pa'y kinabuhi, ikaluyan pa gina sila sa Ginoo. Ang mga wala nag-alagad sa Ginoo nga wa gyud ni ila sa Ginoo nga karon buhi pa, kaluoy pa gyud na sa Ginoo. Ug ang tanan kaluoy ra gyud sa Ginoo. Dayon mga tanom nga nagtubo unya ang ilang nagahatag sila pagkaon. Kigsay nagpatubo ni ana, nagmugna ni ana ang Ginoo ug ato nang napahimuslan hangtod karon tungod na sa kaluoy sa Ginoo. Nasabtan nato mga igsoon. So atong niaging Sunday ni atin mi og panimbahon Thanksgiving to afternoon sa ila ni Pastor Kim. Katong higante nga pastor sa Baclayon, Mount Zion Ministry. Unya, na-bless kayo ko sa wali. Unya ako tong gisuwat, unya, gitype sa akong wife niya, yang gipost. Katong niingon nga dagag bersikulo, pero way kadasig. Kana bang bright case Biblia, pero di makitaan sa mga buluhaton sa Ginoo. Dagag bersikulo, pero way kadasig. Unya doon na po'y dasig kaayo nga walay tuntuon sa pulong sa Ginoo. Mo nang pagkaugma, lahi na po iyang relihiyon. Kay dali ramang makabi, kay dasig biya kaayo, unya walay kaalam, walay pulong sa Ginoo. Another is akong marilay igsoon is kadtong kung unsay gisultis Ginoo, kung unsay gisultis pulong sa Dios, maora gyud nay haom para sa atoa. So dunay usa ka ako ring i-relay na, doon ay usa ka kanang dili na siya bata, di po siya batanon. Linghod pang yang edad. Unya, kapalit siya og karsunes nga wala niya gisukod. Iyarang gitanaw ang hawak, igo ni nako. Pag uli niya silang balay, busy ang tanan. Puro na igipangbuhat. Pagsukod niya sa iyahang karsunes, hala, sakto ang hawak, pero arang taasa. No? Arang taasa kayo ang karsunes. So niyato sa siyang lula, ningon siya, la, tabangin taon ko la, putli og usa ka dangaw. Kining akong karsunes la kay arang taasa, ingon niyang lula. Nganong karon pa mampugga nga naa ko'y gibuhat. So ni ato na po siya siyang mama, niya ningon siya, ma, putli ang akong karsones, ug usa ka dangaw. Ingon na po lang niyang mama, naatay mga bisita, alangag biyaan nako sila. And then finally, ni ato siya siyang ate, ingon siya, ate, nakapalit siya ko karsones, sakto ra nako ang hawak, pero arang taasas karsones, putli te, ug usa ka dangaw. Ingon dayon niyang ate, na ako'y assignment ugma na ipasa. So sulod siya siyang kwarto, gibitay niya ang iyang karsones. Natulog siya, unya, nakonsensya ang iyang lula, giadto o giputlan o usa ka dangaw. Din ang iyang mama, human sa panghugas, kay niuli, nakonsensya ni sulod sa kwarto, giputlan na po usa ka dangaw. And then finally, ang iyang ate na human ragsayo sa iyang assignment, na human na siya tuon, ningon siya, luyas akong manghod. Nisulod na po sa kwarto o giputlan na po niya sa kadangaw. Pagmata intawon sa bata, lapaw na stuhod ang iyang karsunes. Kabalo mo mga igsoon, magka-problema gining mga Kristohanon kay hilig kaayong muputol, mukuha, kuhaan ang pulong sa Ginoo. Imbes nga sakto na para sa atua, kuhaan ang uban po dugangan. And hopefully, karon nga kagabihon, mga igsoon, ang imong kinabuhi, mao'y imong ipahaom sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo, dili para sa karsunes. Dili pariho sa karsunes. Ang pulong sa Ginoo, haom gyud atong paginahanglanon. Amen? Sakto gyud kayo ang iyang sukod. Sakto
sakto gyud kayo ang iyang gitason. Fit gyud kayo nimo, mubagay gyud ni sa imuha kung kini nga pulunga mao imong ibiste, mao imong ikinabuhi sa matag adlaw. Isgutan nato karon ang kaluoy sa Ginoo mga igsuon. Ang atong Ginoong Hesus nigamit siya og sambingay. Kasagaran mo gamit og sambingay ang atong Ginoo sa dihang. Mahibaw-an niya nga dunay na siyang duol nga naminaw apan dili nila tinguha nga makakat-on og i-apply ang pulong sa Ginoo. Kundili, mangita hinuon sila sayop basihan aron ang Ginoo ilay kasumbong. So mugamit siya og sambingay. Karon naghimo siya og sambingay mga igsuon mahitungod sa unsay angay kinaiyahon nato sa dihang moduol ta sa Ginoo. Gigamit niya karon ang kinabuhi sa usa ka Pariseo ug ang kinabuhi sa tigkolekta og buhis. O diri sa ta, duha ra ni. Unahon nato ning Pariseo ginganlan ni sila og aktor. Someone nga nag-perform sa stage nga nakamaskara, munang maskara sa Greek ani nga pinulungan. Hipokrito ba? Hipokritos. Hipokrito. And then ang mga Pariseo, sila gayud ang gibansay gyud nila ang ilang kaugalingon sa pulong sa Ginoo. Like, memorize nila, kama, period, unya, ang pagpasabot mga igsuon. Unya, ilang ipakita sa mga Hudiyo nga ing-ani ang gitudlo sa pulong sa Ginoo og tan-awan ning among pagkinabuhi kay mao ni siya ang gihisgutan sa pulong sa Ginoo gayod. Pag-anhin ni Ginoong Jesucristo giingnan sila mga aktor, mga maskara mo, mga tigpakaron ingnon mo. Arita sa tax collector. Niining panahon na dili ka pwedeng mahimong tax collector kung dili ka limbungan. Kung maningil ra ka sa insaktong bayad, dili ka pwedeng mahimong tax collector. Nganuman, niining kapanahonan, ang mga Hudiyo ilalom sila sa gahom sa Roma. Nagbayad pa sila og tax sa ilang kaugalingong gobyerno, mubayad pa gyud ang ilang gobyerno og tax ngadto sa Roma kay ilalom man sila. Mao nang dubli-dubli gyud ang singil. So kung ikaw nga pa kuan ka tax collector po ka, mo triple na ang imong singil tungod kay easy money man ni siya. Dali man kayo ka ang makakwarta niini. So, kining duha ka matang sa kinabuhi mga igsuon, nga gitan-aw sa mga tawo nga tarong mao ang mga Pariseo, mata na sa tawo, o kining ni ang mata sa mga taong nakakita sa usa ka tax collector nga hugaw kayo, makasasala kayo. Kaya ni atong panahon na, pag Pariseo ka, ilhon kas mga taong balaan og matarong. No? Sa wala pa pagdayag sa Ginoo ang unsay tinud-anay gyud nilang kinaiya. Unya ang ilang pananaw sa mga tigkolekta og buhis, hugaw gyud kayo. Kabalo mo, ni ay mga pagtulunan ani nila nga kung ikaw Hudiyong mahadlok kang mahugawan, inig mo bayad ka og buhis imong iitsa. Nang lamisa di ka mo duol di siyang lamisa kay hugaw na siya, makasasala na siya. Iitsa nila ngadto sa lamisa inig bayad lag boys. Ingana ang ilang panglantaw aning tax collector anang hugawa gigamit karon sa atong Ginoo ingon nga sambingay. Palihog lang every time maminaw tas pulong sa Ginoo, i-connect nato ang atong kaugalingon sa pulong sa Ginoo. Because ang atong pag-ilas ng kaugalingon kay Kristohano na ta, dugay na ta na Christian, daghan na ta naibawan, mura na tagtubo na ta kayo, ang atong kalig-on, nahimo pa hinoong mahihinungdan, mga pukan ang mga huyang. Nga naman, di man kakasakop sa imong kaugalingong Pariseo ka. Dire sa ta, tanawa ra gud ni mga igsuon. Ganina paning kadlawon. Hangtod karon nga nagdayeg na lang. Sige ra jud kog ingos Ginoo Lord. Kaluyan gid ni taong ko nimo. Kay paggawa sa akong result sa cardiac panel. Kurat kaayo.
basin next week, kadi na busy, makuha na, no? Ano tayo, Balik ko dito. Pa-check niya o kung sa'yo pwedeng. Pero ang Ginoo ray bahala. Na may mga answered prayer pod. Si Yana, madaugon ang opera. Wa ko kay balo mga igsoon og giun sa to, pero ang naa sa murag description niya is gaubo siya nga gioperahan. Mo nang kinahanglan siyang tubuhan aron makaagi ang hangin. Nya 3 to 5 hours nga nag-ubo siya. So murag giablihan siguro ang ano niya magbitay ang mata niyang operahan. Wa ko kay balo. Kita. Hangtod karon nga ubo riya pun siya kay di pa man siya pwede makaana, pero at least salamat sa Ginoo successful ang operation. Answered prayer po na. Pray na po ta nga ang fast recovery. Rare kay na siya nga problema mga igsoon. Panagsaon ra kaayo. Nagyapon ang Ginoo nag-uban. So, arin na ta mga igsoon. Verse 9. Verse 9? Sige, ningon diya. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga nagtuo nga sila maayong tawo nga nagtamay sa uban. Ang iya gyud nga gidiretso ani ang mga relihiyosong tawo. Kaniadto mga Pariseo, di ba gahisgot man tag modern Pharisee ag sa niagi? No. Mga Pariseo gyud paminaw og ayo. So nagtuo sila nga maayo silang tawo. Pariha sa atong panghuna-una, sa atong kaugalingon nga maglantaw ta ni mga taong wala pa des Ginoo or naa na des Ginoong nang layas nagapamiya des Ginoo. Atong panglantaw nga mas arang-arang ta kaysa nila. Then niingon diha nga sa verse 10, may duha ka tawo nga nangadto sa templo aron sa pagampo. Ingon siya, dunay duha ka matang sa tawo nga niadto sa templo aron magampo. Ang usa panglantaw niya siyang kaugalingon, matarong siya. Then ang usa, ang panglantaw niya siyang kaugalingon, dili takos o dili angayan nga moduol sa Ginoo. Pariseo ang usa o ang usa, kobrador sa buhis. Akong gi-explain to kaganina. And then in verse 11 ingon, ang Pariseo nagtindog nga nagampo sa kinaugalingon. Kung basa, wala dire. Ang namoy, sulay ko no dire, tanaw na to ni nga word. Nagpray siya nga kinaugalingon. Ug daghan kayo, dapat makasabot niya, kay sometimes ra ba magpray ta, kinaugalingon kaayo. Gasugilon ka kung kinsa ka, wa ka nagsugilon kung kinsa ang Ginoo sa imong kinabuhi. And then, sa imong nga prayer, ang daghan is, ako. Dili ang Ginoo. So diha pa lang daan, matudluan na to atong kaugalingon nga kinagrabihan gid ko. Tanaw ra gani. So to some who were confident of their own righteousness and looked down on everyone else, Jesus told this parable. Iyan ang gisulti. Next verse. 2 men went up to the temple to pray. O pareho sila tumong nga maatos templo aron magampo. One a Pharisee and the other a tax collector. Matarong kaayo sa iyang kaugalingon o sa panglantaw sa mga tawo. Pariseo. Makasasala ang iyang pag-ila sa iyang kaugalingon o maupod ang panglantaw sa mga tao diha niya. Mao ang tax collector. Next verse. And the Pharisee stood by himself and prayed. Tanawan yung ampo. Nibarog ang Pariseo niya, nag-ampo siya. Ingon siya nga nag-ampo na pa'y tuno, siguro gamaan na itong tuno, gamay baron. Ingon siya, God, I thank you that I am not like other people. Na siya gipadungdungugan. Nag-ampo siya nga gi-compare na niya ang iyang kaugalingon sa uban. Nanay ay. Okay? Ingon siya, kawatan, robbers, evildoers, mamumuhat og dautan, adulterers, mga mananapaw, mga himaye, or even like this tax collector. Ha! Ang tax collector naminaw. Nya siya giigo.
Imagine ra gani siya, dili ko kawatan. Dili ko mamumuhat og daotan. Dili ko adultery, daghan siya coke. Dili ko pariha sa tax collector. Grabiha nga prayer, no? Makaingon ko kag, wow. Nya ang uban po nga naminaw, may grabe. Balaan dyan ni siya. Matarong yun ni siya ba eh? And sometimes mga igsoon, kung mag-pray ta, mas concerned ta sa mga pulong nga atong gisulti kaysa sa gibugaton nga nagagikan sa atong kasing-kasing nga maoy atong isulti sa Ginoo. Unya, naman kayo mga pag-ampo, mga igsoon, nga nature yun na nila kung mag-ampo sila. Pero na po yung mga pag-ampo nga ginama. Kini nga word, kini nga pulong akong gamiton. Ug ako, kani nga pulong nga akong isulti while mag-pray ko. Ang naminaw sa akong giampo, kay mutindog ang balibo. Na po yung nag-ampo nga chat, GPT ang gigamit. Kung mag-ampo, gani kaningon ng Bible, kasing-kasing nimo. Ang musulti, ang muduol sa Ginoo mga igsoon. Padayonon sa nato ni. Kaya itong lang taon, og naunsa ni tabua. Ingon siya, kini, when we read the Bible, mag-investigar gyud ta. Ngano nang ilang gisulti. Ingon siya, I fast twice a week and give a tenth of all I get. Ingon siya, magpuasa ako kaduha sa usa ka semana og ang akong tithes, ang akong ikapulo, ako yung gihatag. Puro gud siya ay. Wag yun siya nagsulti kinsang Ginoo. Iyag yung kaugalingon yung gisulti unsa iyang gipangbuhat. Now listen to this. Ang mga Pariseo, mga igsoon, sila maoy expert sa nanghitabo sa kapanahunan pa ni Moses. O gitawag nila ilang kaugalingon nga genuine followers of Moses. Like, mosaik sila nga, na-contain sila, nasud sila sa maong pagtulunan, mga igsoon. Munang kaibaw kay sila, unsa gipasabot ana, nga na. And ila nang i-interpret, dugangan pagyud gani. Now listen to this. Gituuhan nga si Moses misaka sa Mount Sinai aron pagkuha sa balaod sa ikalima nga adlaw. And then, sa second day mga igsoon, sa sunod nga mga like simana, kay 40 days and 40 nights man siya dito, anang ika-second day, nanaog siya dala na ang balaod. Katong gisulat sa bato. Og maunay ilang gikuhaag base nga ang unang adlaw og ang ikalimang adlaw magpuasa sila anang simanaha. Mao nang gigamit diya nga twice kaduha silang mupuasa sa usa ka semana kay ilang gikuhaag base nga si Moses misaka og minaog. Misaka siya sa ikalima nga adlaw, pagsunod nga mga semana, minaog siya sa unang adlaw sa semana. Mauna nga, kung magpuasa sila twice a week. Nasabta na to. Nakuha na to. O, biblical. May giingos balaod. And then, naingon diha mga igsuon nga, naghatag sa ikanapulo. Sugo man. So, iyang gibuhat. Og mauna nga nagampo siya nga, ingon, ana. And then, human niya sa maong pag-ampo, mga igsoon, down. Ingon diha, but the tax collector stood at a distance. Dili siya kaduol sa altar. Dili siya kaduol sa taliwala sa congregation. Didto ra siya sa gangaan. Didto siya, distansya ra siya. Gadungo siya. Ningon diha nga, he would not even look up to heaven. Dili siya kahangad. Di siya kaako. Mauwaw kayo siya sa Ginoo. But beat his breast and said, God, have mercy on me. I'm a sinner. Gidescribe dito ang usa ka makasasala nga niduol sa Ginoong nakaila sa iyang kaugalingon. Og nakaila sa Ginoo.
nga siya makasasala, nga dili angayan, kay baw siya unsa siya kahugaw. Unya, mga igsoon, gi-expound og ayon ni. Dili normal sa mga Hudiyong magdukdok sa dughan. Kita, magdukdok lang ta sa atong dughan kung di ta kaginhawa kayo. Pero sa mga Hudiyo gani, pag mudukdok na sa ilang dughan, nagsugilon sila nga ang sala naagyod sa ilang kasing-kasing. Naadiri mo nang ila dyan i-pound gina nila. Nga Lord, naadyan nga diya. Naadyan diri ang sala. Saon ako pagduol nimo nga mugmuduol nimo magdala mami kasing-kasing nga balaan. Kasing-kasing nga inlo. Pero naadiri Lord, oh, naadiri. Hugaw kayo, tanawan ni. So gadukdok yun siya, unya ningon siya, Lord. Kaluy iintahon ko Ginoo. Now, before 9, mauli na kita. Now, ako ni nga, pasabot sa tanan mga igsoon, nga, usahay mo duol ta sa Ginoo, naatay kinaiya nga magpaka-tax collector, pero naapoy pagka-parisiyo. Pero labihan gyud ang pagka-parisiyo. Og mao na nga ikorekta sa pulong sa Ginoo kay nahigugma ang Dios nato. Now listen to this. Nay nagwali nga maluluyon kayog tingog. Kabalo ka igsuon. Wala pa'y nilapaw sa grasyag sa kapasayloan sa Ginoo sa imong pagpagsala. Di ba nay nga na magwali? Comfort kayo. Unapoy nagwali nga suko. Pareha ni Jonah nga gipadalas ni Nibe. Usara ka line ang iyang giwali. Ingon ra siya dritsos ni Nibe lakaw siya balik tungag adlaw sa kaadlaw. Pag abot niya dito tunga gyud sa plaza gyud sa syudad sa Nineveh, 120,000 ang inosenteng kabataan. Ingon ra siya dito suko kay siyang nagwali. 40 days, hurot mo dre, ulanon mo kalayo. Lakaw na siya. Then ang tanan mga taga Nineveh, ang Assyria mga igsoon, nagpuasa yun sila, apil ang hari. Tungod kay dunay nagwaling na suko. Wag yun gani si ingong paghinulson mo, wala. Giing na rin 40 days, gikanon, pabutan nyo. Tunawon yun mo dire. Nga naman, atong time mga igsoon, ang Assyria, untouchable sila atong time. Ilang gisulong ang mga Israelite, gipamatay ang mga kalalakinan og naghimo sila pyramid, bukid, daw pyramid sa Egypt. Nagsayaw sila. Ang pyramid, mao ang mga lawas sa mga Israelitang nangamatay. Imagine, gatubang mos bukid, gatuyok mo. Nagsayaw mo. Nya kana nga bukid, puro patay sa lawas sa tao. So si Jonah, lagot kayo pag ingon, Jonah, walihi dito kapasayloan. Ingon si Jonah, bahala puroy. Sakay sa barko, padung Tarses, but gilawog siya, gilabay, gilawog sa isda o gipahatod ngadtos Nineveh. Si Jonas, ang iyang gusto, siyang kasing-kasing panimalos, pero gisugo sa Ginoo, wali dito. Wali og tsansa, wali og kapasayloan, wali og paghinulsol. Tungod kay lagot kay siya. Wa gyud siya kawali og paghinulsol. Igor siya ningon, 40 days hulatan ninyo. Sunog yun, tunaw yun mo tanan. Abo mo yun mo, awa mo yun mo ha. Nagkabala mo sa inyo tabo. Ang hari mga igsoon, iyang gideklara, ingon siya, magpuasa ta. Pati ang mga batang bagong gianak, ayaw nagpadidiha sa inyong mga suso. Ang mga mananap ayaw paim nagtubig, ayaw pakana. Na-imagina, hilak sa mga dagko, mga sundalo, mga hari, mga opisyal, mga inahan, mga batanon, og mga bata. Gutom kayo mga bata, hilak gud sila. And then pati ang mga hayupan na nag-inga na dito, na nagsagit na, kay gipanggutom, gipanguhaw. Nadungog sa Ginoo ang Nineveh o gipasaylo. Si Jonah kalagot, yes, Lord, 39 days nagyawat. 40 days imong giingon, Lord. Ulan nun sila.
Excited na siya. Saka na siya dito. Pagka ka 39 days, excited, gapitik-pitik, ngayon dugan, ulan nun, nagyan kalayo ni. Kabalos! Nagyan, may makabalos! Nagyan. Kabalo ba mong daghang Christian nga na? Nga silang kasing-kasing, makabalos? Makabalos, yun, makabalos. Pagka ika 39 days sa gabi, gilabayan og liso, nitubo ang liso, nalandungan si Jonah og niingon siya, pagkanindot, nalandungan, gid ko. And then gipadadan og ulod, gikaon og nalaya o niya, gihangin na palid ang nasuko og ayo si Jonas og niingon siyang pagkakamatay. Kamatay ko, no? And then gina siya sa Ginoo, Jonah, naluoy kas tanom nga dili ikaw nagpatubo. Wa ka maluoy sa mga inosente nga mga tawo. 120,000 mga bata lang na nga malaglag. And after ato, ika 41 days, wa man ni ulan og kalayo, I believe na bago ang kasing-kasing ni Jonah og nagpasaylo. But human ni ato milabay ang 150 years. Sinahom na gipadala, giibot gikan dito sa tanuman. Mag-uuma man to sinahom. Gipadala sinahom, ingna ang Nineve, papaon ako sila, tabunan ko sila og lapok, walay kaliwatang mahabilin nila, ut-uton ako sila. Nga naman, mas milabaw kadautan ang Nineve, ang Assyria. Sa kapanahunan na ni Nahum. Final judgment, John. But anyway, ang atong gisgutan, dunay mga pagtudlo, mga pagwali nga, di ka ganahan na minaw, suko, pulis siyang mamali, oy, ako ba dyan, igo. Pag si Jonah ba, suko kayong wali, bantay lang mo, 40 days, pabuta. Ano man pong, kana man pong mga initog ulo mo, igipadala ni Lord? Ganun ka na po mga suko, mga wali mo padala. Di ba pwede katong mga hinayon rang, ang Ginoo, ano. Di ba pwede sila rin magwali? Doon na magwali nga, murag suko. Doon na po nagwali nga, kanang murag hapuhap. Pero kay gipadadaan kag magwalali, suko man na nga nagwali or dili suko nga nagwali, gigog makas Ginoo. O balik na ta dire, layo na gud ta kaayo. So, ang tax collector mga igsoon, student taon siya in a distance. Unya, iyang giila ang iyang kaugalingon. Nagpamukpok siya sa iyang dugan. It means ang sala na adyo din ni Lord. Sa may kapuslanan na abot ko diri nga di man gahapon ko angayan. Pero kung imo kung kaluyan, and listen to this. Imong makita nga sa Biblia mga igsoon, mas dako ang mahimo sa kaluoy sa Ginoo kaysa sa imong mga maayong buhat. Mauna, nga ang tao na luwas, pinaagi ra gyud sa grasya, sa kaluoy sa Ginoo. Dili sa ato nga mga buhat. Usa sa mga ilado kaayo mga igsoon nga kanang gitawag og rabbi o rabbi sa Hebro. Kanuna ni siyang dadon sa mga na nagtuon sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Ang iyang pangalan si Simeon. Magtutudlo siya, rabbi siya, Parisi. Na siya aning kinaiya nga kanang garbo sa Pariseo. Tanawa ra gud unsa iyang gisulti. Ang iyang pangalan si Simeon. Unya anak siya ni Jokay. Di ni katong basketball player si Jokic. Anak siya ni Jokay. Paminaw, Hebrohano ni siya. Hebro ni siya nga magtutudlo sa pulong sa Dios, magtutudlo sa balaod. Rabbi man tawag nila sa professor or teacher o rabbi. So, ingon siya, mura siya si Abraham ba? Na siya gisulti nga. Di ba ingon si Abraham, Lord, kita kag 30, laglagon ba nimo? Ingon si Lord, dili. Pulo na lang, Lord, dili. 5 na lang, dili. Itong Sodoma, Gomora ba? Nya siya po, tanawan na iyang gisulti. Iyang pangalan si Simeon. Wala butang iyang apelido. Basta kay anak siya ni Jokay. Ingon siya. Hatag siya ni example. Nga, gitawag siya o kanang pride sa
pagkaparisiyo. Tanawa niya, unsa iyang gisulti? Ingon siya, kung dunay 30 nga matarong nga nagpuyo sa kalibutan, ako ug ang akong anak, apil anak nga 30. Sunod. Ingon na po siya. Sunod, ingon na po siya, kung dunay 20 nga matarong aning kalibutan na, ako ug ang akong anak, apil anang 20. Dayon, ingon na po siya, kung duna lamay napulo, ako ug ang akong anak, apil sa napulo, apil sa ihap. O kung duna lamay 5, sigurado gyud ko nga ako ug ang akong anak apil sa 5 nga matarong aning kalibutana. Kisa yung ngalan si Simeon, anak ni Jokay. And then ingon siya, last niyang gisulti, tanawa. Last niyang gisulti niingon siya. Og kun duna lamay 2 ka matarong ni ining kalibutana, ako ra gyud ni og ang akong anak. Dayon gisumpayan niya. Last na niyang gisulti pero naay sumpay. And if usara ka matarong ang nias kalibutan, ako ra gyud na akong anak. Di gyud matarong. You see? Sige nga una siya, sige nga ay. Sa ato nga kinabuhi, mga igsuon, ato doon na yung bantayan. Nga, makalimot na ta nga ang tanan buhat sa Diyos o dili ato, di ba? Amen? Nga igor at ang gikaluyan niya, gipaginhawa niya, gipatingog niya, gipahimong makadungog niya, gihimo taniyang makakaon, gipamatata niya, iya tanan, di ba? Amen? Amen? Sige ra gyud ang gikaluyan, mga igsuon. Wag yun tayo na ato. And tanawa ning pag-ampo sa usa ka tax collector. Kay kita mag-ampo ta lahi pod. Iyang pag-ampo niingon siya. Ginoo, ingon siya, o Dios, kinahanglan nako ang imong kaluoy. Wa niya sumpay, kaluoy ra gid ang iyang gusto. Nga naman, kaila siya kinsa ang Dios, kaila po siya kinsa iyang kaugalingon. Hello? Ang Pariseo, nakaila siya og Diyos, pero wala siya nagkinahanglan sa kaluoy sa Diyos because nagtuo siya nga mas gamhanan ng iyang matarong nga buhat nga muluwas niya kaysa sa kaluoy sa Ginoo. Intanawa ni ang iyang prayer mga igsoon. Wa gyud siya niingon kay kining Pariseo mag-ampo iyang itandi iyang kaugalingon sa uban. Pero siya nag-ampo, wala gyud siya niingon, Lord, kaluoy ko kay dili ko sama anang Pariseo. Pero ang prayer sa Pariseo, Lord, salamat nga di ko pariha ng Pariseo. Na, for example, si Milyone na siya'y balatian. Nga ang grasya ragid sa Ginoo maoy hinungdan og kaluoy nga buhi siya, nagapadayon siya. Nya ikaw nasa tapad mag-ampo ka nga. Lord, salamat Lord nga di ko pare ang Milyone. Usa man putaw iyang bation. Mo siya sa to pa Lord gidagdaog ko nimo. Na iyang pag-ampo niyo siya, Lord, kung kaluyan ko nimo, wa gud sa ningon Lord, kaluy ko kay di ko sama sa Pariseo. Sunod. Ang iyang pag-ampo mga igsuon, wa gud sa ningon nga Lord, kaluy ko kay mauni ang pag-ampo sa manakong makasasala. Wala siya kabalak-balak siyang pag-ampo, direkta gyud siya. Nga naghisgot og nangayo sa kaluoy sa Ginoo mga igsuon. And wala siya nag-ampo, nga ningon siya, Lord, kaluyin taon ko kay tawo raman good ko. Kita ramang makasalata, no? Kay maghimo kitang excuse. Tawo raman good ko, Lord. Ug mutingog pang Ginoo mingon siya, kabalo man ko. Unya wala siya nag-ampo, mga igsoon nga, Lord, kaluyin gyud ko, maningkamot na gyud kong dili mausab. Maningkamot na gyud ko Ginoo, but nag-ampo siya sa tibuok kusog kalag ug espiritu mga igsuon. Sa kinasingkasing gayud nga kaluyan gayud siya sa Ginoo. And then niuli siya.
Igo rin siyang naghatod siyang pag-angkon nga makasasala siya. Miadto siya sa templo aron pagsugilon nga unsa siya ka makasasala. Niadto siya sa templo sa pagsugilon mga igsoon unsa siya kahugaw. Ang Pariseo ni dong siya sa templo nga naa siya tuyo. Mao gyapon nga magampo. Pero iyang isugilon sa Ginoo o sa mga tao nga nas siyang palibot kung kinsa siya o unsa iyang nabuhat ay. And sometimes siya halos hilak ragani ang naa niya mga igsuon. Nga kung imo siyang padulan o imong paminawon, di maklaro ang iyang giampo. Nga nangayo sa kaluoy sa Ginoo. Nga nangandoy nga mabago ang iyang kinabuhi. Nga ang iyang hunaw kasing-kasing naguna-una pagkanindot. Kagawas na ngani nga kinabuhi. Pagkanindot makagawas ting ngani nga tunglo. Kapoy na kay kuani nga kinabuhi. Imo rag yung kaluoy makatabang na kuani Ginoo. It's like nagampo siya nga, oh Lord, kung naapay kaluoy diyang nabili, nakuha na gyud na Lord. Ako na gyud na Ginoo. And unsay gisultis tong Ginoo mga igsoon? Tanawa ko ning next verse. Ingon ang next verse. I tell you that this man rather than the other went home justified before the Lord. Kanang word nga justified, gikaluyan, gipasaylo, gimatarong. Unya gikalipay sa Ginoo ang iyang kinabuhi. Kung magyusgot og tinuuray nga pagpaubos kitang tanan mga igsoon og wa gyud kaluoy Ginoo. Bisan akong nagwali diri ako kawali. Nga naman tong nagpaingon ka ganiya sa imong trabaho, nagmotor ka na uli man ka nga safety ka, kay gikaluyan nagyud ka sa Ginoo. Hapit na Korintihan si Jimar. Or hapit na banggaan si Harold. Or hapit kaluyan ragyod sa Ginoo mga igsoon. Ingon si Lord. For all those who exalt themselves will be humbled. Katong magpataas sa ilang kaugalingon. Kabalo ba mo mga igsoon? Kami, ang school sa upper stream is non-denominational siya. Non-denominational? Mo lagi. Sakto? Non-denominational. Dili mi manudlo sa mga simbahan nga kana nga tigom, kani nga organisasyon, kana sila kay lahi man na sila paagi, kana sila kay dili man na siya pwede sa amo. Ngano man dili ka pwede ma-compare sa imong kaugalingon. And that is why ang uban magpagarbo tanaw ni akong karsunes. Bagay ra na ako no, pero putol na di ay. Tagatuhod na. Short naman na, di na karsunes. No? compare na sila. Tanawa mi, grabe naghana mi milagro dire. Kining amo mga patay, wa ko nga lubong. Gibuhi lang na mo. Kamo diha, wa ko may milagro, wa mo Ginoo diha. Hilig kayong mo compare sa ilang kaugalingon ngadto sa uban. Amen? So, di ba sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay, lain-lain ang design, lain-lain ang gidakon, lain-lain ang material gigamit, na ay kawayan, may mga kahoy, na ay simento, na ay lain-lain, di ba? Di ka pwede mo ingon, tanawan niya mong balay. Mas lami among tulog kay simento, tanawan niyo kay kawayan. Di ba di mo katulog? Di ba? Nga inigsulod ni mo sa balay, sa laing tao, di ka pwede mo ingon, ay, kinsa tagbalay lingkod mo kay kining inyong TV diri ni dapat nya kini refrigerator kung balinon diri nya are di ka pwedeng mang-arrange og dili imong balay hago kay sige kumpara kining among church grabe mi kanya man ta ang Ginoo raw niya maghusay tanan basa lamang tas pulong sa Ginoo kay mo man ang karsunis nga haom kayo. Mo na ang bisting haom kayo, spiritual ba? Amen?
nga dili na nato putlan kay kita maoy sapsapan og isulob gyud nato na nga mohaom sa tuwa. Kisa man tong kalimot ko ani pero daghang gagara-gara ani ba? Kadagan po ko nakadungog ani kani magbulihon man ko ni mga Kristyan. Nganong bulihon ta? Because ang atong gisimba Dios sa Bible. Amen. Ang Dios nga gihisgutan sa Bible, si Ginoong Jesucristo nga nagpalansang sa krus ug nagluwas nato. Ang uban pod gahimo sila picture sa Ginoo. Actually dili na mao picture sa Ginoo. Mayon sila larawan na sa Ginoo. Dili na larawas Ginoo. Musugot ka mami, silam, my love. Musugot ka nga picture ni Ivana Alawi akong ibutang sa atong kwarto. Unya ingnon kanako, ikaw man bitaw na. Sugot ka? Tupag ako ba kayo mamauli na sila? Magjelos yun na siya. Ingana po ng Ginoo, kabutang ka niyang larawan, sigurado na ikang mo na hisuras Ginoo. Intawon po. And so, mo na nga, ang gisimba nato, ingon ng Bible, magsimba sa Espiritu o sa kamatuoran. Nga ang Diyos Espiritu, dili nimo siya makita. Apa na ang mga pulong ug ang kamatuoran mao naa kang Ginoong Jesucristo. So sa diyang naa nato sa Ginoong Jesucristo ug ang iyang pulong nakahimo ta sa pagsimba sa Dios nga dili nato makita mga igsoon apan Dios nga gamhanan matuod ug mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. So wa ta nagsimba ni ining kinsa ni adto kog Korea mga igsoon wa sila santos. Diri sa tuwa kay daghan natang Pilipino nga santos no. Daghan dito sa Korea wala. Tanaw ko wala ingani di ay kay sud may atong historical na ba nga church sa Roman Catholic ba nga church. Sud bitaw tanaw ko wala lagi ni sila yung mga ngana. Ya diri sa tuwa nata daghan ta. Like dire ang patron dire sa aning ato nga barangay duha man no. Dire, Vincent, dito, Lourdes, nga dito sa Panabang, unsa to? Panabang. So, naana sila gitakdang adlaw nga gitawag nila og birthday or kapistahan. Correct? So, anang kausa na sa katuig annual, himuon na siya mga igsoon. Nya kita wala ta anak kay di ata sa Bible nakabasing unsaon nato pag kinabuhi unsaon nato nga maymaya ang Dios ug unsa ra gitudli sa atong Ginoo. Correct? Karon kay namay mga Kristyan nga di mo yukbo in taon anak nila pero mamista lagi. Unya moingon na dayon na sila nga kamo pod kay mga sirado mo guna-una. Unsaon man nato pagkabig nila kun ita mamista. Di mangutan ako ninyo sa sige nyo pamista, kapila na kabuok inyong nadala nga kalag. Naana? Ako di ko makig-away sa pagkaon kay ang tiyan, mangitag pagkaon. Nagkasinabot ha? Pero kung nagsubay kas gitudlos Ginoo, dili gyud ka maghimog imuha. Haom na to, imo pang putlan. Na? Kita mga Pinoy, mga igsoon, Pinoy kita. Magpatahi og uniforme, atong patas agamay. Kay dali, rabi ang mutubo next year. Grade 1, grade 2, grade 3, abot grade 4 ni. Magamit pa. Di ka nang kaning black nga slacks, unsay tawag kani? Pag abot niya o grade 4, purple na o color. Kaya sige mo nang ibulad sa init, ihay-hay mga igsuon. Dahil mo makita ba nga, wala siya putli, wala siya giusap, kay ang bata, ang lawas sa bata, moray gahinay-hinay og tubo hangtod ni haom niya. Nakakita po ko nagpanag-ingnan nga ang pulong sa Ginoo dili lagi kinahanglan nimong dugangan, kuhaan. Padayunon ragon nato ning tun-an basahon sa tabang sa balang espiritu ug sa kaluoy Ginoo ma-apply nato may kinabuyan nato
Hangtod moabot ang adlaw muhaom mga atong kinabuhi sa gisultis pulong sa Ginoo. Napa mo diha? Magtapos na ta, mamauli na ta. Karon, sa pagpaingon ni mo diri, unsay na sa imong hunahuna og sa imong kasing-kasing? Midweek na po. Kapoy ra ba unta? Kabalo ba mo mga igsoon nga kapoy tanan? Tanawa ang trabaho ka, kapoy. Resign na. Kapoy man trabaho, resign. Nya tapulan ka, para atong akong illustration, mangaon sila sa sulod sila sa restaurant. Alas 7 niya, alas 8 manirado naman. Gabagot-bot na ang mga crew. Karon pa nangabot, hapit na mamauli na. Wala rabay overtime. Sige, isarado na ninyo. Pamauli na mo, masirado na ng kuan. Bankrupt na ning restaurant. Wala na mo trabaho. Ana lang. Di kay magsige pag tapol-tapol. Katong kapoy og eskwela, undang na mo. Undang na. Tanong na magsugod lubi. Arong na mo'y makatkat. Ning abot sa panahon. Kisa pa kapoy diha. Nana may St. Peter. Kapoy naman ka. Padayon ta mga igsuon. Padayon tas kinabuhi sa matag gayon mo duol tas Ginoo, ila ang Ginoo, ila imong kaugalingon kinsa ka. Ayog sige ay kay wala tay ato aning kinabuhi mga igsuon. Nasabtan na to? Inayaw lang tawa imong kaugalingon nga labaw ka sa uban kaysa matag adlaw nga buhi ka, lingi nimo sa uban, imo dayong masabtan nga pareho ra mong gikaluy-an. Ayaw ka pagara-gara ng hulata nga ang pulong sa Ginoo. Maoy mo trabaho because kita sa atong kagalingon dili ta kabag-o gani. Correct? Nasabtan na to? Ngano man? Tungod kay daghang mga panahon nagaduol tas Ginoo mga igsuon, di mao ang atong hunahuna, di mao ang atong kasing-kasing. Nga samtang magdayeg mo ra gyud hunahuna, gaon sa ka ani ng mga tawo sa palibot pod. Lord, naaragog ko diri dapita ha. Unya naay ang awit nga imong giawit na simong kasing-kasing. Kay dili man tong word nga imong gisulti, ang mensahe man ana nga word nga gikan simong kasing-kasing. Hello? Kayaw-yaw yun siya, perfect yun niya, ang tanang buluaton sa Ginoo, Lord. Mo ni akong imong gisugo, gipanghimo na ako ni tanan, di ko pariyaning uban din, he Lord. And then, ingon ang Ginoo, sultian mo na ako, katong tax collector, siya ang gikalipay o gikahimutan sa Dios. Human ba sa atong prayer meeting? Human ba sa atong mga pagsimba? Inig-uli na to? Mabati ba natong nagikalipay ta o ikaluyan sa Ginoo? Muna angayan natong pamalandungon mga igsoon. Karon nga daghan kayo kog prayer request na enjoy kay nako ang time nga mag-ampo. Bisag naan ako sa CR. Bisag manglaban na lang kang naminaw og wali, mag-ampo gyapon ka kay hala, wam din ako na-appeal ganiha og ampo si Sis Ivy, Lord. Ma-enjoy nimo og ayo mga igsuon ang pag-ampo. And kanya-kanya na nato nga buhat. Ang parisiyo to sila, ang tax collector sila, dapat ang tanan maghuna-huna nga kitang tanan pareho lang yung gikaluyan sa Ginoo. Kay baba mong wala labaw na to, dire, pwede kong karon nakuhaon sa Ginoo. And walay mahimo gyud nga makapasigarbo na to, kinsay labaw, kinsay wala. Kaya nga atong posisyon dire sa kalibutan mga igsuon sa tubangan sa Ginoo, wala man ni siya. Kaya ang ato arang sabton, buhi tag makapangalagad ta kay gikaluyan ta sa Ginoo. Ingon si Lord, kaaway niya. Next, tanawa ha. Ano mao ni? Sige balik sa. For all those who exalt themselves will be humbled. Katong magpagarbo, birahon gina sila sa ubos. Kanunayon gina sila bira sa ubos.
Kabalo ba mo? Nga kining garbuhon, gibira na gani sa ubos, makig-away pag yun sa Ginoo. Garbo jud siya, lisuda jud kayo. And then ingon siya, and those who humble themselves will be exalted. Isaka, Joseph, gibutang sa pinakaubos nga kahimtang si Joseph. Gisaka sa nahimong amahan ni Parao nga hari sa Egypt. Gisaka sa Ginoo. So, bisag saan imong paningkamot nga mosaka ang imong kagalingon, kun dili ang Ginoo mo yung pasaka nimo, makit-an ra gyapon nimo imong kagalingon gitunob-tunoban. Tuwas ubos. Pero kanang wala ra kay alagad ra gid ko, Lord. Ang kabalo mo magtrabaho mi, gikan pa ni sa una magtrabaho mi, magampo mi sa Ginoo nga Lord. Kini nga mo biyang paghago, dawata jud ni ingon nga halad sa pag-alaga. Di ba katong magtrabaho tas kalsada? Kaya para asam ni atong ibuhat og di kaluy-an sa Ginoo. Amen? Like sa pagduol na to sa pagsimba dire, ang praise and worship leader muna-munag ampo bisag dili mo agree ang mga congregation. Ampo dire, Lord, kaluyin taon kami ang congregation niya. Kay bisan ang atong buhat mga igsuon, kundi kaluyan sa Ginoo. Hugaw ra gyapon. Trapo ra gyapon, di ba? Isaiah, ang maayong buhat sa tao, trapo at tubangan sa Ginoo. Pero kung kaluyan na sa Ginoo, makapalipay na sa iya. Nasabtan na to. Hinaot ing kagabihon ng igsuon. Mapamalandungan nato og ang kunon gyud natong parisiyo ta. Og ang kunon usab nato nga tax collector. Hugaw ta ato bangas Ginoo nga gikaluyan lang. So dili nimo i-compare imong kinabuhi sa uban. Let's close our eyes. Ginoong Dios, salamat kayo sa mga pulong nga among nadungog. Kaming tanan, igo ra gyud nga imong gikaluyan amahan. Ug tungod sa imong kaluoy gihatag gyud nimo imong bugtong anak si Ginoong Hesukristo. Nagaantos namatay aron kami mabuhi. Salamat ni anak nga gugma nga walay paglubad Ginoo. Sa pagduol namo diha sa imong atubangan, dili gyud namo masiguro gidawat ba nimo ang among pagsimba or wala. But pinaagi ra gyud sa kaluoy nimo nga si Ginoong Hesukristo nag-antos naa ang dugo. Mahimo kaming angayan. Mahimo kaming takos nga moduol sa pagsimba diha nimo Ginoo. And salamat Lord nga dili lamang kay moduol kami musugilon kung kinsa ka. But isugilon sad ka namo sa uban Ginoo. Panalanginin ni nga mga mensahe sa tanan nga niang nakadungog. Maabot ni ini pinaagi sa social media Ginoo. Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. Sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen and amen. Manindog ta, mga igsuon. Walay sama sa atong buhing Dios. Amen? Siya maoy na gibuhat yang kinabuhi, mayang gihatag dire kanato. Awito nato mga igsuon. Kinsay sama kanimo, kinsay makalabaw sa imong kaayo. Wala ko'y igabalos sa gibuhat mo, kinabuhi mong gibugti, tungod lang ka nako. Baliko na to. Kinsay sama kanimo, kinsay
makalabaw sa imong kaayo. Wala ko'y ikabalos sa gibuhat mo, kinabuhi mong gibugti, tungod lang kanako. Kinsa man ako nga imong tagdong, kinsa man ako nga imong higugmaon. Wala ko'y ikabagian, Imo kong gikaluyan, busa igahalat ko, ang kinabuhi kong gibag-o mo. Balik ko na to. Kinsay sama kanimo, kinsay makalabaw sa imong kaayo. Wala ko'y ikabalos sa gibuhat mo, kinabuhi mong gibugti, tungod lang kanako. Kinsa man ako, Dios, kinsa man ako nga imong tagdong. Kinsa man ako nga imong higugmaon. Bisan dili ko angayan, imo kong gikaluyan, busa igahalad ko, ang kinabuhi ko gipag-o mo. Kinsa man ako, Dios, kinsa man ako nga imong tagdong. Kinsa man ako nga imong higugmaon. Bisan dili ko angayan, imo kong gikaluyan, busa igahalad ko, ang kinabuhi kong busa igahalad ko karon. Busa igahalad ko, ang kinabuhi kong gibang. Busa igahalad ko, busa igahalad ko, ang kinabuhi kong gibang.